Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 1 hangtod sa verse 5. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya nakaduol kita niining maong grasya nga atong gibarugan ug nalipay kita sa paglaom sa kahimayaan sa Dios. Ug dili lamang niini kundi nalipay usab kita sa atong mga kalisod sa pagkasayod nga ang kalisod mamunga og pagpailob. Ug ang pagpailob mamunga og kalig-on ug ang kalig-on mamunga og paglaom. Ug dili kita pakiyason sa paglaom tungod kay ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag nga kanato. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Isip review mga kaigsunan, ang topic ni Apostle Paul sa Book of Romans mao ang justification by faith alone. Kining giisip ang makasasala nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan nakasala ug nanginahanglan gayud sa kaluwasan nga gikan lamang sa Dios ug ang bugtong pamaagi nga atong maangkon ang kaluwasan anaa lamang gayud sa atong Ginoong Hesukristo ug ang bugtong pamaagi nga ato kining madawat mao ang pagtuo lamang kaniya. Nanginahanglan kita sa pagkamatarong nga giimpiyot nga ri kanato or gihatag or gisulob nga ri kanato pinaagi sa pagtuo lamang. Karon sa atong pagsugod sa chapter 5, gidala kita ni Apostle Paul sa bunga sa justification by faith. Ang kaluwasan aduna gayoy bunga. Kung atong i-review ang unang 4 ka chapter, nakigistorya si Apostle Paul primarily sa mga dili pa magtutuo, ang mga nanginahanglan sa justification ug reconciliation, pagpakig-uli ngadto sa Dios. Karon sa chapter 5 hangtod sa chapter 8, ang atensyon ni Apostle Paul anaa sa mga naluwas na. Gumikan kay ang justification mao ang naghatag kanato og confidence atubangan sa Dios. In fact, ang justification mao ang pundasyon sa atong kasiguraduhan. And yes, kinahanglan gayod nga atong i-examine kining bunga sa regeneration. Tungod kay ang pulong ni Santiago, tinuod gayod, ang giingon ni Santiago, faith without works is dead. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Apan ang pinakapundasyon sa atong kasiguraduhan mga kaigsuunan, mao ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong justification. Actually, ang pinakaunang pulong ni Apostle Paul sa verse 1 sa Romans chapter 5, mao ang nagaplastar sa stage sa mga pagtulunan nga musunod. Ang giingon dinhi, busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo. Sa unang duha ka mga bersikulo mga kaigsuunan, gilarawan ni Apostle Paul ang tulo ka mga immediate consequences sa salvation. Tulo ka mga bunga dayon. Mao kini ang baruganan nga kita nakabaton og kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Una, aduna kitay kalinaw diha sa Dios. Ikaduha, aduna kitay confidence nga makaduol kita sa atong buhi nga Dios
nga nagbarug kita sa iyang mga saad alang sa iyang mga panalangin. Ug ikatulo, nagmaya kita diha sa paglaom sa kahimayaan sa Dios. So dagko kaayo kini nga mga panalangin. Ug sa atong pagpadayon sa verse 3 hangtod sa verse 5, gisumpaya ni Apostle Paul ang mga punto sa nagunang duha ka mga bersikulo. Gumikan kay ang giingon sa verse 3, ug dili lamang kini. Subot pasabot, dili lamang ang tulo ka mga panalangin nga una nang nahisgutan. Sumpay kini. In other words, aduna pay dugang nga mga panalangin. Nagpadayon si Apostle Paul sa paglarawan sa atong confidence isip bunga sa justification. Now, nindot kayo ang mga panalangin nga gihisgutan sa verse 1 hangtod sa verse 2. Miingon si Pablo nga aduna kitay kalinaw diha sa Dios ug makaduol kita nga adunay boldness sa presensya sa Ginoo, gumikan kay nagbarug na kita sa iyang grasya. Pero sa verse 3, mura og out of place, mura og wala na bagay mga kaigsunan, gumikan kay ang giingon sa verse 3, nagmaya kuno kita sa atong mga pag-antos. Murag out of place kini nga panalangin mga kaigsunan, murag wala na bagay. Sa unsang paagi nahimo kining panalangin ug mahimayaon nga bunga sa atong justification. Gitubag kini ni Apostle Paul pinaagi sa pagpasabot kanato nga ang atong confidence isip magtotoo gi-demonstrate sa pamaagi nga mi-respond kita sa atong mga pag-antos ug sa atong mga pagsulay nga nasinatian. Ang giingon ni Apostle Paul, ang tinuod nga Kristohanon makahimo sa pagmaya taliwala sa mga pag-antos, taliwala sa mga pagsulay. So niini nga punto mga kaigsunan atong i-examine ang tribulation o mga pag-antos as it applies sa confidence sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Ug hinaut nga tabangan kita sa atong buhi nga Dios, sa atong pagpadayon, sa atong pagpamalandong. Mudangat na kita sa pinakaunang punto. Ang pinakaunang butang nga kinahanglan natong masabtan mga kaigsunan mao nga ang mga pag-antos ug mga pagsulay consistent gayud kana sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Mao kini ang gipasabot sa daghan kaayong mga passages sa balaang kasulatan. In fact, ang usa sa pinakatema gayud sa Christian life is that mubarog siya taliwala sa mga pag-antos ug kalisod. Gipasabot kini mismo ni Kristo sa John chapter 16 verse 33. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, kining mga butanga akong gisulti kaninyo aron diri kanako makabaton kamo og kalinaw. Dinhi sa kalibutan makasinati kamo og kalisod. Apan pagmaya kamo, gidaog ko na ang kalibutan. So prangka gayud kaayo ang atong Ginoong Hesukristo nga niining kalibutan na makasinati kita og kalisod, apan makasalig kita diha kaniya kanunay gumikan kay iya nang gidaog ang kalibutan. Matthew chapter 5 verse 11 hangtod sa verse 12. Ang giingon dinhi ni Kristo, bulahan kamo kung ang mga tawo mupasipala kaninyo ug mulutos kaninyo ug mulitok ug tanang matang sa daotan bato kaninyo sa bakak nga pamaagi tungod ug alang kanako. Pagmaya ug panagkalipay sa hilabihan gayod tungod kay dako ang inyong ganti sa langit. Tungod kay sa susamang paagi ilang gilutos ang mga propeta nga nauna kaninyo. So prangka gayud kayo once again ang atong Ginoong Hesukristo. Ug si Apostle Paul kanunay kini niyang gitudlo ngadto sa mga Kristohanon nga kinahanglan nga mag-expect kita nga makasinati gayud kita og mga pag-antos ug kalisod niining kalibutana. Ang giingon ni Paul sa 2 Timothy chapter 3 verse 12, oo, ug ang tanan nga magkinabuhing matarong diha kang Kristo Jesus mag-antos ug mga paglutos. You see, usa kini ka ilhanan sa tinuod nga Kristohanon nga sa mga oras or takna sa paglutos, dili kita moreklamo, dili kita makuratan, dili kita mangluod sa Ginoo. Hinunua atong ibutang ang atong pagsalig sa Ginoo lamang. Acts chapter 14 verse 22. Ang giingon dinhi nga gidasig ang mga kalag sa mga tinun-an o gipalig-on ang ilang kinasuluran nga magpabilin pa diha sa pagtuo o giingon nga pinaagi sa daghang mga pag-antos kinahanglang musulod sila sa gingharian sa Dios. Through much tribulation we will enter the kingdom of God. O kini nga mensahe dili kini popular sa modern church.
Gumikan kay ang gitudlo karon sa kasagarang mga simbahan nga kung ikaw kuno mahimong Kristohanon, mahimo kang gawas nun sa mga problema. Mahimo kang gawas nun sa mga pagsulay. Very wrong mga kaigsunan. In fact, ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga dumtan kita sa kalibutan. Ug nakita nato kini sa atong henerasyon karon. Ang mga gobyerno sa kalibutan, ang mga media, ang mga pelikula, ilang giatake kanunay ang Christianity. Ug moabot gayod ang panahon nga kung mubarog kita sa pulong sa Ginoo, pagalutuson kita bisan sa gobyerno mismo, basin og bilangguon ang tanang mga tinuod nga Kristohanon. Ang giingon ni Apostle Peter mga kaigsuunan nga kung moabot ka nato ang mga paglutos, mga pagsulay, mga pagantos, dili kuno nato kini ikakurat nga murag katingalahang butang ang miabot kanato. No, normal ra kini mga kaigsuunan. 1 Peter chapter 4 verse 12 hangtod sa 13 ang giingon dinhi, mga hinigugma, ayaw ninyog ikatingala ang mahitungod sa nagdilaab nga pagsulay nga misulay kaninyo nga murag adunay katingad ang butang nga nahitabo kaninyo. Apan pagmaya tungod kay niana nga pamaagi nakaambit kamo sa mga pagantos ni Kristo nga kung ipadayag na ang iyang himaya, magmaya gayud kamo uban sa tumang kalipay. So ang pagantos mga kaigsuunan, ang mga pagsulay, normal ra kana sa tinuod nga Kristohanon. Kinahanglang masabtan nato nga ang tinuod nga magtotoo, mas nahimong balaan, mas nahimong ligon, ug mas muyangungo sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay ug mga pagantos. Ang regeneration mga kaigsunan, ang kaluwasan naghatag kanato og bag-ong kasing-kasing nga kung sa una reklamador kaayo kita, pero karon unsa man ang mahitabo nga dagan sa atong kinabuhi, atong paningkamutan nga himayaon nato ang Dios. Ug ang balaod sa Dios mao ang atong standard sa pagkinabuhi niining kalibutana. Ang iyang dalan nga nahasulat sa iyang pulong mao ang atong gikinabuhi niining kalibutana. Og ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan, sukwahi gayud kini sa mga dili tinuod nga luwas. By nature ang mga tawo niining kalibutana gadumot gayud ni Kristo. Ug gumikan kay gadumot sila sa Ginoo, ila usab nga pagadumtan ang mga magtutuo ni Kristo. Mo ni nahitabo karon ato kining nasaksihan, labi na sa mga Kristohanon nga mubarog batok sa LGBTQ movement, nga sala ka na atubangan sa Ginoo pero gipromote na karon sa atong katalingban. Aduna gayoy panagsumpaki mga kaigsunan, and time will come nga pagalutuson gayod sa tumang pamaagi ang mga tinuod nga Kristohanon, gumikan kay mubarog gayod ang mga Kristohanon sa kamatuoran. John chapter 15 verse 18 hangtod sa 20. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, kung nagdumot kaninyo ang kalibutan, nasayod kamo nga una kining nagdumot kanako, adisir kini nagdumot kaninyo. Kung iya pa kamo sa kalibutan, higugmaon unta sa kalibutan ang mga iya niini. Apan tungod kay dili kamo iya sa kalibutan, apan gipili ko kamo gikan sa kalibutan, mao nga nagdumot kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ninyo ang pulong nga akong gisulti kaninyo, nga ang ulipon dili mas labaw kaysa iyang amo. Kung ila akong gilutos, ila usab kamong lutuson. Kung gisunod nila ang akong pagtulunan, ila usab nga sundon ang inyong pagtulunan. So this is an honest to goodness description of the Christian life according to our Lord Himself. Ikaduhang punto mga kaigsunan, ang atong paghandle sa mga pagantos ug kalisod niining kalibutana, usa kini kasukdanan kung tinuod bagayod ang kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Mao kini ang usa sa mga pamaagi nga atong makita kung tinuod bagayod nga Christian ang usa ka tawo, the way he handles trials and tribulations. Kay nganuman, gumikan kay adunay mga tawo nga naghunahuna nga Kristohanon kuno sila, gumikan kay nakasinati sila og pinasahi nga kasinatian, aduna sila'y experience of joy. For example, ang giingon ni Martin Lloyd-Jones, adunay mga tawo nga nagtuo nga nahimo silang mga Kristohanon tungod kay nakabati sila og katingalahang pagbati.
mga bag-ong kasinatian tingali sa panagtigom, Christian gathering, nindot kaayo kadto, katingalahan kaayo ug gisulti nila kini sa tanan nga murag gipabati nila kanato nga wala gayud ta mahimong Kristohanon sukad masukad. Pero ang pangutana nini mga kaigsunan, what will happen kung ma-expire na ang wonderful experience during church gatherings, for instance, during praise and worship nga nakahilak ang usa ka tawo? So unsaon nila pag-handle ang realidad sa tinuod nga Kristohanon nga kinabuhi nga aduna gayoy mga tribulations? Unsa man ang ilang response kung moabot ang mga pagsulay, ang mga trials, mga kaigsuunan? Kung magpabilin sila sa atong Ginoong Hesukristo, makakonclude kita nga tinuod gayud sila nga Kristohanon. Gumikan kay ang tinuod nga Kristohanon, taliwala sa mga kapitos ug kalisod, magpabilin gayud diha kang Kristo. Dili gayud sila mutalikod sa atong Ginoong Hesukristo. So one of the tests of true Christianity is how will you respond to trials and tribulations kung moabot kini sa atong kinabuhi? Gihatag kini sa Ginoo kanato pinaagi sa usa ka sumbingay sa magpupugas. Matthew chapter 13 verse 20 to 21 ang giingon dinhi. Apan ang midawat sa binhi sa batuhon nga mga lugar, susama kaniya nga namati sa pulong ug gidawat dayon kini nga malipayon. Apan wala kini nakagamot sa iyang kaugalingon, apan nagpabilin sa mubo nga panahon tungod kay sa pag-abot sa mga pag-antos ug paglutos gumikan sa pulong, anam-anam na siyang masuko. So anam-anam na siyang mangluod sa Ginoo or mubasol sa Ginoo. Apan ang tinuod nga magtutuo magpadayon nga adunay kalipay ug kalinaw taliwala sa mga paglutos ug mga kalisod. Romans chapter 5 verse 3 ang giingon dinhi, ug dili lamang niini kun dili nalipay usab kita sa atong mga kalisod. Just as we boast in the hope of the glory of God, ato usab nga gipataas ang Ginoo sa oras sa mga pag-antos ug kalisod. Unsa, natingala ba ikaw niini mga kaigsunan? Gumikan kay daghan kayong mga tawo, majority of the people in the world. Ang ilang concept sa Christian life is that ang Kristohanon gawas nun sa mga pagsulay o mga pag-antos o mga kalisod o mga paglutos. Ug mo kini kinaham sa mga tawo niining kalibutan nga mga Christians buot usab nila nga mahimo silang gawas nun gikan sa mga kalisod ug mga paglutos. Buot nila nga ang mga tawo nindot ang hunahuna mahitungod kanila. Pero sa tinuod nga Kristohanon, opposite ang tinuod, mga kaigsunan. Gumikan kay ang mga tawo mulutos gayod sa tinuod nga mga Christians. Pero taliwala niini, magmaya gihapon kita. Matthew chapter 5 verse 12, pagmaya og panagkalipay sa hilabihan gayod, tungod kay dako ang inyong ganti sa langit. So, gidescribe ni Apostle Paul ang reaction sa tinuod nga mga magtutuo in times of persecution and suffering. Ug unsa ang reaksyon sa tinuod nga mga Kristohanon? Aduna kitay pagmaya, aduna kitay kalipay, aduna kitay kalinaw, gumikan kay nasayod kita nga dili kita pasagdahan sa atong Dios. Wala gatudlo si Pablo og kining gitawag og masochism, nga murag nangulitaw kita kanunay sa mga pag-antos ug kalisod, nga murag atong gipangita ang pag-antos ug kalisod. No. Dili nato pangulitawhan ang pag-antos ug kalisod, dili nato tuyoon. Pero kung muabot kini sa atong kinabuhi o gitugot kini sa Dios, kinahanglan nga ato kining isipon nga tinuod nga kalipay gumikan kay pinaagi sa mga pag-antos ug kalisod, malig-on hinuon ang atong pagtuo. Ikatulo nga punto, unsa ang rason nganong ang tinuod nga mga Kristohanon makahimo sa pagmaya taliwala sa mga kalisod ug pag-antos? Unsa may papel sa pag-antos sa atong paglaom isip Kristohanon? Ang tubag mga kaigsunan, ang tribulation naghatag kanato og attitude nga mapailubon kita. Tribulation produces patience and perseverance. Matthew chapter 10 verse 22 ang giingon ni Kristo dinhi, ug dumtan kamo sa tanang katawhan tungod ug alang sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas.
Kini di ay mga pagsulay, mao kini mag-train kanato nga mahimo kitang lig-on aron kita mulahutay hangtod sa katapusan. So wala gayud di ay Kristohanon nga exempted sa mga pag-antos o kalisod, gumikan kay ang mga pag-antos o kalisod makapalig-on kanato og gusto sa Ginoo nga malig-on kitang tanan. Ang peke nga Christian, mga kaigsunan usbon ko, mutalikod kana sa Ginoo kung makasinati og mga pag-antos og kalisod. Gumikan kay alang kanila ang Christianity mura og feel good experience. Misulod ra siguro siya sa simbahan kay nagustuhan niya ang music, ang mga kanta ug mga barkada sa sulod sa simbahan. He wants to feel good about himself. Pero si Kristo dili gayud niya tinuod nga Dios ug hari. Wa niya makita si Kristo nga takos nga halaran sa iyang kinabuhi. Wa siya namatay sa iyang kaugalingon. Wala niya gibutang ang iyang pananaw sa mga espirituhanon nga butang. Apan ang tinuod nga magtutuo, kung muabot ang mga pag-antos, iya kining dawaton nga adunay pagpaubos, nga adunay pagsalig sa atong Ginoo. Nakita niya ang gamhanang kamot sa Dios nga nagpanglihok sa pagsustinar kaniya sa takna sa kalisdanan. Ug sama sa giingon ko na kaganina, bisan og wala ta mangita og kalisod, wala ta mangulitaw sa kalisod, mga kaigsunan, apan kun moabot kanato ang mga kalisod, ato kining gakson. Gumikan kay nasayod kita nga ang atong Ginoong Hesukristo dili mo pasagad kanato. Ang trials and tribulations mao pa hinuon ang makapaaghat kanato nga musalig sa Ginoo, nga mahimo kitang mainampuon. Busa kita nagmaya in times of tribulation, gumikan kay usa kini ka pamaagi nga atong mapamatud-an nga ang atong pagtuo tinuod gayod. Ang atong character ma-develop because of tribulation. In other words, ang pamaagi sa tinuod nga Kristohanon sa pag-atubang sa mga pagsulay mao kini usa ka sukdanan sa iyang Christian character. 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7. Ang giingon dinhi, sa ingon niini nga paagi nalipay kamo bisan pagkaron sa mubong panahon, kinahanglan ninyong musinati og lain-laing pagsulay aron ang kaputli sa inyong pagtuo nga mas mahinungdanon pa kaysa bulawan nga madunot, bisan paggisulayan kini pinaagi sa kalayo, musangpot sa pagkadalaygon, kahimayaan ug kadungganan sa pagpakita ni Hesukristo. In other words, gigamit gayud sa Ginoo ang mga pag-antos aron kita pagaligunon, aron ma-build up ang atong Christian character. Ang mga pag-antos mao ang mag-aghat kanato nga mututok gayod ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ug musalig lamang kaniya, ug sa atong pagsunod kang Kristo, pagtutok kang Kristo, pagduol kang Kristo sa takna sa mga pag-antos ug kalisod, mahimo kitang liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Mas muliwat kita sa atong Ginoong Hesukristo, ug si Satanas dili makaatake kanato as we draw closer to Christ. James chapter 4 verse 6 hangtod sa verse 8 ang giingon dinhi, apan naghatag siya og labaw pang grasya, busa ginaingon, nakigbatok ang Dios sa mga mapahitason, apan naghatag siya og grasya sa mga mapainubsanon. Ug usa ka ilhanan nga ang Kristohanon mitubo diha sa pagka mapainubsanon is that kung muabot ang kalisod sa iyang kinabuhi, magpaubos siya sa Ginoo, mutawag siya sa Ginoo diha sa mga pagampo. What is true of persecution is also true of suffering. Tanang mga trials, mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kaigsuunan. 2 Corinthians chapter 12 verse 9 hangtod sa verse 10. Ang giingon ni Pablo dinhi, apan giingon niya kanako, ang akong grasya igo na alang kanimo, tungod kay ang akong gahom nahimong hingpit diha sa kahuyang. Gaampo si Pablo nga tangtangon sa Ginoo ang tunok nga iyang nasinatian sa iyang unod, apan ang tubag sa Ginoo magpabilin kana nga tunok, tungod kay sa imong kahuyangon ang akong kusog mahimong mas dayag. Mo kini gipasabot ni Pablo, mas labaw akong magpahitaas nga adunay kalipay sa akong kahuyang, matud pa ni Pablo, aron ang gahom ni Kristo magpabilin nga ri kanako. Busa tungod og alang kang Kristo, nalipay ako sa mga kahuyang
pagkaminos, kalisod, paglutos, ug mga katalagman tungod kay kung huyang ako, kusgan gayod ako. Kung huyang kita, mugawas nga kusgan kita, gumikan kay musangpit kita sa atong buhi nga Dios ug ang iyang gahom magpanglihok dinhi kanato. Ang usa gayod ka Kristohanon naga-demonstrate gayod og pagpailob ug pagkamalahutayon bisan pa og gihagit siya sa kinabuhi. Daghang mga matang sa pagsulay sa atong kinabuhi, sa atong trabaho, sa atong panglawas, sa atong pangwarta, basin og problemado ka sa imong silingan nga kanunay kang giaway, giinsulto kanunay, or basin isip magtotoo gilutos ka sa imong pamilya, gumikan kay seryoso ka nga misunod sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, pagmaya kung mahitabo kana kanimo, gumikan kay gibansay ka lang sa Ginoo nga mas mulig-on pa sa imong pagtuo. So ang pangutana niini mga kaigsunan, sa unsang paagi or sa unsang pagkaunsaa nga ang tinuod nga Kristohanon mulahutay taliwala sa mga pagsulay ug mga paglutos. Well, gitubag ka na sa Biblia. Dili pinaagi sa atong kusog. No. Wala gayud kitay mahimo mga kaigsunan. Nagmaya kita gumikan sa grasya sa Ginoo nga mooy nagpalig-on kanato. Mao kini gihisgutan ni Pablo sa Romans chapter 5 verse 1 and 2. Nga aduna kitay kalinaw, ang giingon dinhi, busa sanglit giisip na kitang hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya nakaduol kita niining maong grasya nga atong gibarugan ug nalipay kita sa paglaom sa kahimayaan sa Dios. So nagmaya kita diha sa gahom sa Ginoo nga dili gayud masukod nga maoy nagsustinar kanato taliwala sa mga pagantos, paglutos ug kalisod. Ug makapahulay kita nga adunay kasiguraduhan nga luwason kita sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa tanang matang sa pagsulay ug paglutos niining kalibutana. Bisan pa og mamatay kita, pagapatyon kita sa mga katawhan, aduna kitay kalinaw gumikan kay pagkahuman sa atong kinabuhi niining kalibutana, atong makauban ang atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. 2 Timothy chapter 3 verse 10 to 11. Ang giingon dinhi, karon gisunod mo pag-ayo ang akong pagtulunan, pagkinabuhi, tumong, pagtuo, pagkugi, gugma ug pagantos, mga paglutos, mga kalisod, unsa mang mga butangan nahitabo kanako sa Antioquia, Iconio, Listra, daghan kaayong paglutos ang akong giantos, apan niining tanan giluwas ako sa Ginoo. So you see, masinati nato ang gamhanang kamot sa Ginoo pinaagi sa mga pag-antos ug kalisod. That's why we rejoice. Psalm chapter 34 verse 19 ang giingon dinhi, daghan ang mga kasakit sa mga matarong, apan ang Dios nagluwas kanila gikan niining tanan. Praise God. Ang atong comfort mga kaigsuunan mao nga nailhan nato ang atong Ginoong Hesukristo nga nagpanglihok siya nga ri kanato. Nahum chapter 1 verse 7 ang giingon dinhi, ang Dios maayo, usa ka lig-on nga kuta sa adlaw sa kasamok, ug nakaila siya kanila nga nagsalig kaniya. Busa ang hagit niini mga kaigsuunan diha kang Kristo, mututok lamang gayud kita kaniya, musalig lamang kita kaniya, ug dili kita niya pasagdahan. Maayo kayo ang atong Dios, maluluyon. Kung walay problema ang usa ka Kristohanon, aduna gayoy tendency nga di na siya mutawag sa Ginoo. Dili ka na kabubuton sa Ginoo alang sa tinuod nga mga Kristohanon. Busa aron dili ka na mahitabo, nagtakda ang Ginoo og mga pagsulay ug katalagman nga atong masinatian every now and then, aron magpabilin kita nga musalig lamang kaniya, muyango-ngo lamang kaniya, aron dili kita mahimong garbuso ug aron dili kita mahimong independent gikan kaniya. That is the essence of Christianity. Ang mga baliktad ka na sa mga dili magtotoo. Ang mga dili magtotoo, dili gayod ganahan nga mulakaw kauban sa Dios. Dili sila ganahan nga magkinabuhi nga ang Dios mao ang ilang gitamdan. Gusto nila nga ang ilang kaugalingon mao ang masunod. Ug ang tinuod nga Kristohano naghinulsol na sa iyang sala. Iyan ang giundangan og salig ang iyang kaugalingon, dili na ang kasalanan ang iyang gisunod,
Kundili iya kining gitalikdan, naghinulsol siya sa iyang sala ug nagsalig lamang kang Kristo alang sa iyang kaluwasan. Mo kini buhata higala, aron ikaw maluwas. Hinulsuli ang imong sala ug ang kuna nga nahiilalom ikaw sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ug duol kang Kristo, salig kaniya, salig sa iyang dugo ug pagkamatarong. Ikaw pagaisipon nga hingpit at tubangan sa Ginoo kung ikaw mutuo ug musalig kang Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Now buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.